Amo lang itong amahan. Ikaw ang Diyos na gamanan sa tanan. Ikaw ang mga amahan na nasa langit. Ikaw sa mga amahan na nasa mga kasing-kasing. Ginoo, libyuhi kami. Aron andam kami, mudawat sa imong buhi nga puno. O naghari kami nga maglihok ka sa among kinabuhi. Ay tuguti nga imong pulo nga among madungog. Dili na mo buhaton, dili na mo saligan, lubaw sa tanan, na dili na mo usbon ang among mga daotang binuhatan. Ginoo, lig-on ka nga Diyos. Naghamil kami nga lig-onon mo sa kami imong mga kaanakan. Kung labaw sa tanan, ang among kay balo kanimo, himo ang makadugang sa among pagtuo, makapalambo sa among pagserbisyo, sa among pagpangalagad kanimo. Pinasikat sa gugma, gagikan sa imong kasing-kasing. Diha sa imong kamahimiyaan, pinagi ni Kristo Jesus. Amen o Amen. So last week, naka-learn ta na ang Diyos gugma. Karon mutanaw ta sa pinasahi nga kinayahan ni Kristo o sa Ginoo nga Ginoo is a Father. Okay? So, di lang siya Diyos nga eternal o walay katapusan, di lang siya Diyos nga buhi, di lang siya Diyos nga balaan, di lang siya Diyos nga espiritu, kundi Diyos siya nga amahan. Amahan gud siya kay mao ni ang atong nakita nga last time gugma siya. Isip Dios nga nagugma kanato. Ang iyang best way ma-express ang iyang gugma kanato mao ang iyang pag-aamahan. Amen. So, makita nato dinhi nga ang iyang pag-amahan lain nga bahin. Unya ayaw mo kalibog may mga butanga. Kaya atong makita nga ang Ginoo amahan siya sa tanang tao, pinagi sa creation, pinagi sa pagbuhat. Naimong amahan ang Diyos ni Kristo Jesus sa unique or pinasahi nga pamaagi nga mao ni ang incarnation. Kung ikatulong ang Espiritu tanawon, amahan siya sa tanang magtotoo, pinagi sa atong pagkasinagop o sa atong pagka-niluwas. Okay? So, tanaw na to ang, para na to way lisod, dili lisod sakton, ang iyang pagkamahan pinagi sa creation. Makita na to sa Malakias 2:10. Ano gingon? Malakias 2:10. Mingon si Malakias sa mga Israelinhon. Dili ba kitang tanan may usa lang kaamahan? O dili ba nga usa lang ka Dios ang nagbuhat kanato? Nganong ginaluiban man nato ang usa nining atong gihimo gipakawaylan dili nato ang kasabutan sa Dios sa atong mga katigulangan. So, tanang mismo sa Malakias sa iyang mga kaubang Israelithon nga usa ra man ta ilang amahan. Okay? Apan ilang binuangan, ilang isalikway ang kasabutan sa ilang amahan tali kanila. Mao sa kita karon ato nya ning matay-up sa atong sa iyang pagkamahan isip believers. Nga ang tanang tao sa kalibutan, hunanaw na to, usara kita, usara ta kamanay. Kay usara man jud ang nagbuhat na to, nga mao na ang Dios. Pero makita na to nga ang tao naghimo jud yang lahi-lahi, tagsa-tagsa. Bisa pag mahimong guys, apis lang ning punduka o apis lang ning grupuha, muhimo gihapon ang tao ug iya jung pinasahi nga pamaagi sa pagbiya o pagsalikway sa gisulti na, sa gimugna na, sa gihimo na sa Ginoo nga pamaagi nga ilhon siya. Mo na reliyon. Kanya bisang pag dili reliyon ang gusto sa Ginoo o dili pakigrelasyon. Ug tungod kay na nakigrelasyon ta ni Kristo, ang kaning pundok na nakigrelasyon ni Kristo, i-label gyapon sa tao nga reliyon. Dito sila makahimo nga murag buhian ang mga magtotoo diyan ni Kristo nga
Usa gyud siya kapundok nga nakigrelasyon diha ni Kristo. Apan bisan pa ni anang kamatuoran nga nakigrelasyon ta sa Ginoo. Daghan gyapon nato ang atong isalikway ang mga lagda sa Dios pabor sa atong mga gusto. Di nato siya subayon, di nato sundon iyang pamaagi kay mag-una gyud ang atong kaugalingon. Mo nang again and again mingon jud ko, mo nang walay kapadulungan ang kinabuhi, walay uminto ang kinabuhi, ug labaw sa tanan di makita ang panalangin sa Dios sa matag kinabuhi tungod kay wa man sunda ang Ginoo. Sa Isaiah 64:8 ningon sa dinhi sa Isaiah 4:64:8. Apan sa gihapon, ikaw ang among amahan, Ginoo. Sama ikaw sa magkukulon, ug kami sama sa lapok. Sama mi sa lapok. Sama ikaw sa magkukulon, kami sama sa lapok. Ikaw ang naghimo ka namong tanan. So mismo si Isaiah ni kumpisal nga ang Dios ra gyud ang naghimo sa tanan o kita kulon. Kanang kulon, di ba? Di man na siya maporma kung walay nag-umol niya. Mo ni gitawag og pattern o magkukulon. Now, again, sa atong pagasupakan, magbuhat-buhat yung taginan, ang Ginoo nga may mutang flower vase. Adi kita ganahan nga may mutang flower vase, ganahan ta may mutang eroplano, ganahan ta mahimutang lain. Nanagitag na ang Ginoo nga imo sa imong kinabuhi. Managagang kinatuod jud ta nakabulsay sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Usa ra man gyud ta kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi, di ba? Unsay gusto sa Ginoo? Simbahon siya, himayaon siya, silbihan siya. Apan wala nato nabuhata. Atong himaya atong kagalingon, atong isimba atong kagalingon, ug atong silbihan ang atong kaugalingon. Unya na lang ka, Lord. Wa gyud ta kasabot siya ang magkukulon, siya ang muumol, siya ang mupurma, siya sa makalikon. Ang kon bitaw nga maguba, asa na ibalik sa magkukulon. Okay? So, mo na nga sabto nato nga kita anak kita sa Ginoo bisag unsa unta. Apan mo sa ningon sa 68 Salmo 68:5, siya nga mahan sa tanang mga walay mahan, ug siya ang bana sa mga walay bana, ug siya ang mo depensa kanila. May sunan. Christian o dili man Christian, ang orphan at bata ayaw pasipati. Wa may bana ang babae, Christian man siya, dili Christian, mayon gyapon ko, ayaw lupiga. Kay ang Ginoo may ila tigdepensa. Now, sa atong nasod lang daan, makita nato nga ang kadaghanan nga kabataan nga hilabtan sexually abused are mga kabataan nga walay ginikanan. Bibiyaan or naman nantay ng mga magpapa, pero ito ang ito, sila yung lugar, nagsindi kaning nabaho, unya, ang ilang mga anak, ipambilin sa ilang mga inahan, o silang amahan, unya, ang mga bata, is unsa man. Puyo na siya kauban sa mag-igagaw, nga na yung mga magpapa. So, unsa man siya, orphan siya actually. Unya, kadaghanan, ani mga walay mo depensa nila, kaya walay mga ginikanan nga magtanaw, walay mga ginikanan nga mulaban, mo dun ay daog-daogon, labaw sa tanan, mo dun ay madaling biktimahon sa mga perpetrators o sa kaning mga buso o mga kabataan. Sakto, dili? Sakto. Mo na nga, ato silang tabangan, din ato sila daog-daogon. Now, naistablisan na to nga, by creation, siya ang atong amahan. So, kitang tanan, pamilya, kabanay, unta. Pero, continue niya lang ta, unta anang dapita, sa dihang tanaw ta anang dapita. Nung arisa ta, na siya ang amahan ni Kristo Jesus, sa pinasahi nga pamaagi, kay si Kristo Jesus,
na himumang tao. Usa sila sa Dios, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Pila ka Dios? Usa, pero tulo ka persona. So, muta na tao sa mga pamatihan nga nahimo man siya Amahan ni Kristo Jesus by incarnation. Usa man yung incarnation? God becoming human. Ang Diyos na himong tao, o ang pagkaipon sa Diyos o sa pagka-Diyos o sa pagkatao, makita na diha sa kinabuhi ni Kristo Jesus nga nagpuyo sa Nazareth. Mauna ang incarnation or incarnation. Diyos na himong tao. Kung ibalik-balik yun na ko ni, nabay tao na mahimong Diyos. Wala. Pero, nga nung magdaghamang Diyos, kaya ganahan lang kita muhimog atong kabalino Diyos. Bisan ganun kita, Diyos sa atong kabalingon, sa dihan kita ang masunod sa atanan atong mga gusto. Now, kaning doktrina sa incarnation na ang Diyos ni sulog o tawhanon nga lawas, di ni siya biblical term, kundi biblical idea. Okay? Kani nga idea na nagikani siya sa Latin version sa John 1:14, tanawa ang Juan 14, diin si Juan ni sulti, John 1:14. Si Juan ni sulti dinhi sa 14, ang pulong nagpakatao kung nakig-uban kanato, nakita namo ang iyang kadungganan ingon nga buktong anak sa Amahan. Maluluyon ngayon siya kung punos kamatuuran ang iyang gipanulti. No, sa lain ng version, disulti din siya ang puno sa grasya. Ganito din ang translation sa Cebuano, pero nalahi nga maluluyon. Puno siya sa grasya. Okay? Now, kung ang pulong nahimong tao, why lain? Kaya ang pulong, Diyos man. Mga nakita natin din sa chapter 1, verse 1. So, mga nga, nahimo siyang biblical teaching kung ipakita din nga doon na joy Trinity. Mga na Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kung mutuong kag Amahan, kailan ang mutuong kag Anak. Daghan ang mga tao karon doon na sa inyo Christian sila, mabantay ta ni Anak, nga dito sila Amahan, pandi sila mutuo ni Kristo Jesus. Dahil may si mga tao mula sa ni Kristo Jesus, apan si Kristo Jesus tao o propeta lang, dili gud siya Dios, magbantay sa ta ni Anak. Mo nang dili ta magpataka og dawat o mga katawhan nga magmuhimong Bible study sa atong panimalay. O bingon sa galing kong warning dito ni eh kung mismong brother ni Simang, kay sa pagpapasad siya, sige siya paminaw ni ini isa ni no, si Kukulay kami, memorize ini Suliano, dating daan. Memorize pa siya, bulis agree. Supak siya. Kadugayan, niuyo na siya. Kaya ni maguni, kung sa'y pirmi ni mong madunggan, mahimo na ng imo. Mura mo datong utong ka na ba pakpil nga suwatan ka bisa pag nanay suod na, unya, kung sige nagsuwatan niya o dako nga letter A, letter A. Kung sa may makita nyo, makita pa ng upan mo diha. Di, letter A na na. Ay mo makita. Okay, so, muna mga butanan, magbantay ka. Mabitang ngayon ko, anong maminaw man ta sa laing mga pundok-pundok na nasayo ta simang sila. Anong di man lang ta masigig basa sa Biblia? Kung wata ni basa sa Biblia, wa kay katungol, magsigig paminaw sa uban, labi na nakibaw ka simang sila. Okay? Muna nga, ang mga ubang mga magkatauhan, maluya pamaganit, masimang pamaganit, bisag sa ilang kapuno, sa ilang pangunaw na may tungod sa Ginoo. Tungod kay na sila yung mga pinahiti ng mga sala na wala nila surrender. Sa mo tayo nadungagan na ito atong sala, na maminaw pagbitan ni ini. Di man na pagkaon sa kalag, makahilo man na sa inyong kalag. So muna kung sigaw kaong hilo, mahilo kita. Correct? So, mga butanga may sunang nga, mupalayo na ng mga butanga. Now, si Kristo Jesus, isip God man, o Diyos nga na imong tao, siya lang ang makapatiwala sa Diyos o sa tao. O
Ug isip anak sa tao, siya san ang makadala nato o makapatiwala tali sa tao ngadto sa Dios. Wala gyud lain. Maghimo pataglaindan, maghimo pataglaingan, musimba pataglaing mga ngalan nila. Wala si Kristo Jesus dili pwedeng punan, dili pwedeng kuhaan. Manang reliyon karon, tanawa ang tanang reliyon. Na si Kristo pero gikuhaan, dili siya Dios, tao lang siya. Nasa ubanis, dito sila ni Kristo Jesus, Dios siya nga naimong tao. Apan kuwangan na yan sa sakripisyo, dungaga na mo og laing mga ngalan. Okay? So manang ang Ginoo singon, punteriya ka lang ko. Ako ra ang dalan kamaturan mo kang kinabuhi, padulong samahan, wala lain. Okay, wala kaluwasan, gawas ni Kristo Jesus. Now, si Kristo Jesus, kay nagtao man siya, o nahimo siyang anak sa iyang amahan, mao na sa Gethsemane mismo, si Kristo, dito siya sa usa ka lugar, ug iya ning pangasabaan sila, ug human niya pangasaba nga wa sila motuo, ug wa sila maginuso sa mga milagro nga niya gipangbuhat, ni sulti siya sa amahan. Ningon siya ngadto sa amahan sa Mateo 11:24. Ningon siya sa 11:24, 25, Mateo 11:25. Ngayon siya, niya nag-ampo si Jesus. Amahan, nga tag-iya sa langit o sa yuta, hiday ko ikaw tungod kay ang kamatuuran nga gililong mo sa mga tao, nga giilang maalam ug may taas nga kibalo. Ipasabot mo sa mga tao nga gamay lang o kaalam sama sa mga bata. Amahan, salamat kayo, mao ka na ang imong kabubuton. So niila siya, nga ang amahan lamang ang makapadayag sa kamatuuran ngadto sa makatawhan. Ug ang makatawhan nga dili bilib sa ilang pagka-bright, dili bilib sa ilang pagkaamalamo, sa ilang edukasyon, o sa ilang mga abot sa ilang kinabuhi, kung dili makatawhan nga bisan sa ilang naabtan, mapausanon. Ug labaw na gyud sa mga yanong mga tao para nila what is paon kay may kapasigan mo diya dili mo Ginoo. Apan tudloi ko, sulti ko kinsa ka, kay wa ko makailakay mo. Mamingon siya nga ngadto sa mga bata nimo gihatag ug ipadayag kinsa ka gayud. So makatawhan sa Dios. Ang kaalam may tungod sa Ginoo, dili na ang mura. Dili na sa mga pastor, dili na ata lang nimo nag-Bible study. Pwede ka may mong maalamon, pwede ka mapuno sa pulong sa Dios. Kung ganahan jud ka. Kung kinahanglan jud ta mag-awas-awas jud ang pulong sa kinabuhi sa Dios dili sa atong kinabuhi nga limpyo kaayo ta aron di ta makasala. Dapat atong kinaiya sama sa usa ka bata pirmi ngayo bata depende kaya di ba? Dependent kasi sila mga ginikanan anak ta diha sa Ginoo. Kasi diyan kung musalig na ta sa atong kagunimong ka-bride niya para nato maski bawa pa ta sa Ginoo iya po bilang ato kinabuhi. O mismo diha sa nag-antos na siya. Nasayod ang Ginoong Hesukristo nga ang plano sa kaluwasan naa kaniya o kinahanglan iya ning tumanon. O di siya kinahanglan at di siya dapat mo kompromiso nini, di siya dapat mo tiaw-tiaw ni ini. Kay nakasalalay sa iyang kinabuhi ang kaluwasan sa matag usa ka nato. O kibaw siya nga ikaw manakpo na siya. Dito siya si maniniampo siya. Sa kalisdanan ni duol siya samahan. Kung kita sa itong kalisdanan, mubiya sa Ginoo. Okay? O sa isa, sa kadagaya, mubiya sa Ginoo, dili sa kadagaya o sa kalisdanan, magpadayon yung tagduol sa Ginoo. Kaya wala yung kinabuhi gawas sa Dios. So siya mismo, nga naputos siya sa kahuyangon sa usa ka tawo, kaya makita kaya nato sa Hebreo, na siya mismo gitintal. O di lang ikaw siya gitintal nga nato sa katong 3 days siya gitintal, 40 days siya gitintal sa disya. So dili every day kinisulob siya sa kinaiya o kisulob siya sa tawhanon nga lawas nga mongandoy o mutimuha sa mga butang nga gitawag og sala. So, kumusta man atong pagkamakasasala? Ato yung ipalamian ng mayo o ato na nang ipatangtang sa Ginoo? Kung sa may kinaiya nato nga kinahanglan
mawagtang. Sa may kinaiya nga kinahanglan tangtangon. Nagsige ba tag paminaw, ya wala to paminawa, wala to buhata ang pulong sa Dios. Kinahanglan buhato na to ang pulong sa Dios. Dili sa sige paminaw. Domingo after Domingo, every day pa mo dapat mabasa ta sa Biblia. Apan nakita na to nga mga tao, wa yun. Damay na yun guys makatawhan na makita na to. Nanguhay, ditubo, nindot kay sila, beautiful kay sila nga mga katawhan diha sa Ginoo. Kadaghanan yun is himo na yun ang Ginoo murag anting-anting. Himo na yun siya murag ATM. Dili din siya Diyos na may sentro sa kinabuhi. So si Kristo, nga naglisod siya, o kibaw siya sa kasakit, in His private prayer with God the Father, iyang gitawag. Private ni, pwede matanong siya nga, Hey Joe! Hey Joe! Hey dude! Pwede rin na siya, hi, cool. Kaya ginugod siya, equal good sila. Parehaman sila in substance, sa kinaiyahan, usa sa tanan. Pareha sila, dili siya lesser, di siya minus na Diyos. Kasi darong pinag-istorya na di ba? Di ba siya nga na, galis kalibutan, niya ko na mga disipulo, amahan, niya ko wala mga disipulo, ayo, bangin ko dariyo, naglisod ko dariyo. Wa siya mo ginana, usa yung niya, seryoso ba yun kaya siya, usa ka seryoso niya, usa ka sakit sa iyang, usa ka nang grabe, intense ka iyang prayer, nga ang rapid sa iyang singot, dugo. Ngayon mo siya, amahan, umahimo. Mahimo lang ba? Di ko maagi, ani, ganit ka pumut-puni mo nga mamatay, di ko yung mga tawa na kung mahimo lang, nabay lang mamagi, mahimo lang imo, tagka ka lang eh. Pero deep inside, hindi ba siya depraved. Maura yun niya ang solusyon. Kinahanglan ako ang mahimong lang or karnero nga isakripisyo kay ako ra ang tao nagpuyo ni kalibutan na naway sila. Ako ra nga ang nagpuyo gikan sa pagkabata hangtod natiguang hangtod mamatay, nagsubay sa kabubuton sa amahan sa unahuna o sa kasing-kasing. Siya ra ang tao nagpuyo ni kalibutan na constant ang iyang prayer. Kita na to siya ginabuhi. Pero may siya buhat niya, ampo. Before ni buhat, ampo. May mong desisyon, ampo. Kung mag-desisyon, ampo. Tanan niya, lihok, pero siya na, ampo. Pero kinta, nagunsa, matawa, nag-ampo. Sige, liko. Kaya sa higaanan. Sige, liko. Sa kibota, maunyandan. Tipas-tipas kita. Ano sa tadari. Di kita igok sa insakto nga ang panalangin sa Diyos o ang guma sa Diyos na dinha iyang giandam mangliubra yun ang ato niya kasi kita ganay kapuy yan kinabuhi oy ikaw may naghimo sa kinabuhi kapuy ikaw naghimo sa mong kinabuhi lisod dili ang Diyos dili ang Diyos kuna nga unsa pa may angay buhaton sa Ginoo nga gibuhat naman niya ang tanan para ta maluwas. Kung gihatag na sa Ginoo ang tanan, nga iya gay gihatag ang iyang bugtong anak, unsa may di niya mahatag diri nato. Wala oy. Kanang uban chicken feed. Gamay ra kay sa Ginoo. Kaya naman gihatag na iyang pinaka-bugtong anak, pinaka-pinangga nga anak. Iyang gihatag mga kaaway ta, mga salbahis kay ta. Gihatag niya diri nato para patsyon, sumsuman, lamyon, kitkiton, ludan, uban pa. Ano sa pangay imatag sa amahan? Nabisan mo pa kay tanangay pasaylo, di pasaylo na mga ganita. Bisan pa gani wala pa tamay nga gai ko. Gihatag na ganidaan. Ano sa pangay di mahatag sa amahan? Wala yung nagino pero pagkagamay sa inyong pagtuon. Pagkagamay sa inyong pagtuon. Para may sunan, dinhi si Kristo Jesus ato tanang-tanang sa Marcos 14 nga sa nang ingon siya nga amahan tanan posible nimo. Kung pwede lang 14:36. Tanan posible nimo. Mahimo mo busa ayaw ipadangat kini umaabot nako nga pag-antos apan dili ang akong pagbuot ang ay matuman dili ang imong kabubuton. Nasay siya pwede
naapay lain, kita maka-conceive, kita maka-ampas niya anak. Pero posibleng naapay lain, pamaagi nga maluwas ang tata. Pero second best na to. Mao ni ang pinaka-best. Una sa ita nga, wala ni dagan si Jesucristo sa, ay, isura, uy, nagsangon ko sa Kristo, uy, patay ko, ano ko, wala, pagpungan ko, uy, kuana, uy, lalo, tusulog ko sa akong mga binuhat na tao. Na dapat makailas lang Ginoo ko, nahangtod, natupunuhawan ni ilan niya. Apan, yun siya nila akong kabubuton. Kung sa may gisakitan ni Jesus Christ, ang pag-antos ba yun, pagbayad sa itong mga sala, yung gisakitan, ang iyang relationship sa amahan, sa makadiyot, bisan sa makadiyot, di siya kakwanta. Kaya nga na sila ka close, nga na sila kahikusa. Ng amahan, mutalikod, o muhapak, ang bayra ng tanang sala, pinagi siya anak. Mati sakit para niya. Di niya sakit nga, ang tanang sala, siya hapakan sa amahan, siya natugal sa man, para niya okay ra. Pero ang amahan, di mo ilan niya, kaya naman, naputos siya sa atong mga sala. Di katanaw ang amahan, kay hugaw, nahimong hugaw ang iyang anak. Nahimo siyang sala, managing niya sa Hebrew, sa Roma, nahimo siyang sala, ang walay sala. Ilang giangko niya, nahimo siya mismo makasasala for that moment na giangko niya ang kanang sala. Nakita dita, anda mo angkon sa atong sala o sa tanan. Kasalata, masipat ang liko-liko. Masipat ang tago-tago. Klaro na kayo ang Ginoo na sige hasol na to, kita katong pinigagabi, nagpadayon gihapon ta. Klaro kayo nga sa matag paminaw na to sa pulong sa Ginoo, ningon na Ginoo tulira nimo kinabuhi kay baluktot na dili ka makapangita, di ka makadawat sa mga panalangin nga kung gandam nimo, magpadayon gihapon ta. Kay mas gigugma na to ang kalibutan kaysa Dios. Pinugtong ang kinabuhi, may binugtong binagsak. Wata gitaw sa Ginoo dili malambikit niya mahigot sa matagtaw ning kalibutan na. Wala. You are made to praise Him. Gibuhat ka para niya. Wa ka gibuhat para sa imong mama, papa. Wa ka gibuhat para sa imong igsoon, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak. Gibuhat ka sa Dios para niya. Dawatan na kung di ka kadawat niya na, di jud ka matus langit. Kaya I tell you, kung di ka mong parong niya nga prinsipyo ha, di sa Diyod ka tinuray na higugma sa imong amahan, sa imong anak, sa imong asawa, sa imong bana, o sa kitsangan. Di Diyod ka makaparok o makahimog pag higugma ka niya. Plain and simple. Why? Sila magtapot na may higugmaay kunong ta sa tanan. I tell you, what are you doing? Di ba, pagkawas ang Ginoo, out ka kami lang dihi. Niya mong pamaagi sakto. Kaya sinapos man yung tanan sa pamilya na ma-audio niya mong pamaagi. Kaya para na ko, that's the worst thing. Nga ang amahan sa banay o ang tingog sa pamilya, may mas dako pa kaysa tingog sa Diyos. Nga pamaagi sa pamilya, mao pa mas lig-on kaysa pamaagi sa Diyos. Di magutaw willing nga ma-afford, di ta-afford ba? Di ta-andam nga may mutang murag wail sa atong panimalay. Yung may mutang murag rebuildi, kunuhay sa panimalay. Pero mo ni siyang klase nga rebuildi ka nga sakto. Kaya nung dumibiya, sa tibo sa imong kinabuhi na, sige, bisa kag-rebuildi. Pero karon mo rebuilding mangganit ka, tungod kay ni tapa ka sa sakto nga dalan, o nilakaw ka sa sakto nga pamaagi. Nya, mayon man yun na ang makatawan, rebuilding ka. Labi na kung nisukwahi jud ka sa pamaagi sa tanan. Kaya nang dumi, ang pamaagi sa tao, dili jud pamaagi sa Dios. Correct? So kung ang pamaagi sa akong pamilya, dili pamaagi sa Dios, makiglunod patay jud ko nila. Yo, makilunod patay juga. Then patay ka, uban nila nga to simpulan. Apan ikaw nga nakasabot ka, kinsa ang Diyos, ayaw lunod patay sa iyong pamilya. Pero, aron ikaw ang gamiton sa Ginoo nga floater, di ba ko ng floater?
Kada ipagsangit nga, di na madali o ka, kanang ka, tinlog ka ayo, hupuli ka lang, pang isangit na mo, mo float sa na sila, ubani mo, kay ikaw na ang mahimong pamaagi, nga mahimo sa silang gawas no, diha sa Ginoo. Radical. Tika radical, sukwahi, sumpak sa atong tawhanong pagpanabot ang gugma sa Dios o ang pamaagi sa Dios. Kung si Kristo Jesus ni Biya sa paminanong di ka pwede kabiyaan. Pinakamagwangan siya, sukwahi ka na sa atong pagka-Pilipino, kamagwangan ka, labi na kay kamagwangan, ikaw dyan ang muatiman sa daghan mong mga manghod. Gihimo kang inahanog amahan sa imong mga manghod. Pero pwede eh. Amen? Of course, ikaw ay katulong, ano na otoridad. Pero wala na pa sa puti kayo magpakao nila, ikay magpabisti nila, yung magayang-hayang na lang mong inahanog amahan. Or kung itabang man sila nimo, apat sa sayo nga pamaagi. Mingon dyan ko nimo barong. Makawang, masaya ang imo sige paminaw sa pulong sa Diyos. Bisa pag ikumpisa nimo ka 20, 100, 1,000 times si Kristo Jesus. Apan sa imong pagkumpisa sa imong bakwa sa imong buhat, imperno gihapon tayo ng mga putanga may suunan. Radical life magkinanglan sa usa ka tinuray nga Kristohanon. Amen? So mga butanga nga, kinanglan na tumagatunan diha mismo ni Kristo Jesus nga siya mismo ni kawag amahan ilan niya. An example nga iyang pagtuman ining kalibutan na dili ni Jose, dili ni Maria, dili sa ilang pagkahudiyo, dili sa ilang relihiyon, kundi sa iyang amahan na nagpadala niya gikan sa langit. Kuna si Pedro mismo sa 2 Pedro 1:17, nagayon siya. Sa 2 Pedro 1:17, ngayon na si Pedro, nakita na mo. Okay. 2 Pedro 1:17. Kaysa diyang giday kung ipasidunggan sa Kristo sa Diyos nga amahan, nadunggan na mo ang tingog sa makagahong na Diyos nga nagkanayon. Mao kini ang akong hinigugma nga anak, nalipay gayud ako kaniya. Ang iyan lang ni eksperyensya sa transfiguration ni Jesus Christ dito sa bukid. Nga mismo nakadungog sila sa tingog gikan sa langit nga ningon mao kini akong anak. Now ang importante magigsuonan giila ka sa amahan sa langit. Dili nga giilatan ni kalibutan na. Dili importante ang tingog ning kalibutan na, ang importante ang imong amahan nga naa sa langit. Kung makaingon basag ka siya, nahimuot ko aning bataa. Kay mutuman sa akong gusto. Dili kay matinumalon sa iyang gusto. Lagot ka ni bataa kay matinumalon sa iyang gusto. Dapat punta mahimutang kahimutan sa Diyos. Now, marita sa katulong ng bahin. Amahan siya sa tanang magtotoo. Pinasikad sa atong pagka-niluwas. Mao nahimuta iyang mga katawan. Now, dunay dako nga diferensya nga nahimo na to siyang amahan tungod kay hinimo ta niya ug nahimo siyang amahan tungod kay iya tang giluwas. Tinugdumi. Bisan kitang tanan na naghihimo sa Ginoo, apan sa dihang lisod ang sala sa kalibutan, pinaagi ni Adan, napapas ang atong relasyon diha sa Ginoo. Manang way bisag kinsa nay katungod mayngon og amahan diha sa Dios amahan. Tungod kay kitang tanan nilugwa sa kalibutan nga makasasala, nasunod na to ang kinayahan ni Adan ug ni iba nga makasasala. O nagsigitag pakasala. Kung sa diyan nagsigitag pakasala, atong ginarangamahan, di ikaw akong Ginoo. Amen? So, wala nga, importante kayo nga masabtan nato na apan ang sa dihang ang tao, muila siya o mudawat siya ni Kristo Jesus na Diyos o manuluwas o magsubay na siya sa pamaagi ni Kristo Jesus, then doon na siya katungod nga mayingon o amahan ko diha sa langit. Wala itong pag-ampo is
amahan niya pinagi ni Kristo Jesus. So nailata nga siya ang amahan ug gibuhat nato ni kay nahiusa na ta ni Kristo Jesus. Now kanilang dapita atong naibaw-an nga kitang tanan gyud nakibugno, nakigrebelde gyud sa Ginoo kay nagdako ta nga dagantag Dios. Apil atong kagalingon. Kung sa dihang nagdako ta nga natay atong kagalingong Dios, kita'y nagbuhat og balaod sa atong Dios. So ako ra siyang taw-taw, di na siya Dios. Mapan ang Diyos. Hindi na sa angay tawag Diyos, taw-taw. Kaya naman, kita'y magbuhat sa iyang birthday, kita magbuhat kung sa iyang buhaton, kita magbuhat kung saan mag-celebrate sa iyang birthday, o kita magbuhatanan. Kataon mo, di ba? Okay. Now, kini mga butang nga, maklaro din na ito nga, wa yun tayo pagsubay sa kabubuton sa Diyos. Kaya baliko na ito ang pinakadako o pinaka-greatest commandment sa Diyos. Kung sa may greatest commandment? Higugma ang Diyos, labaw sa tanan, love the Lord your God, sa tibok ni mong kasing-kasing, huna-huna, pusok, o kalag. Buhat pagod na ito ni. Gawas ko may yung kalor, di ko kabuhat na sa bangin ko. Mabuhat na ko na. Nga ikaw ang prioridad, ikaw ang number one sa akong adlaw, ikaw, Lord, ang akong tagaan sa tanan, akong kusog, huna-huna, pagbati, tanan. Now, kibawta nga, ang Ginoo, murag ato lang na siyang partner. Taga na sa Christian partner ang yung Ginoo. Ako, 50% sa akong adlaw, 50% lang ka. Adi kay 50%, kaya nga naman, ang Ginoo, tagalan din siya o pila lang ka porsyento sa adlaw. Kaya nagunahuna ta niya, ni bati ta niya, o nidawat ta niya. Sama niya yung Domingo. Nakita din niya 1 hour and a half na bintaas 2 ka oras. Pila man na siya compare sa tibok adlaw ng Domingo ha. Ang 2 ka oras for 24 hours. Pila man na siya. Pila na makaporsyento. Pamina ko kapotong 10% ka. At ako tayo 10%. Kung 24 hours, kung kwarta ko ito 40, 10%, for 24 man siya. Okay, or 2. Abot siya na 10%. Ano ba yan, ha? Kung nasayo ta, kapila kita nasayo na, sa dinghang mo barog ta, di ka naghiga, kung di ta mo basa sa atong Biblia, di ta mo gahin o panahon ni Kristo Jesus, di ta mangayo sa iyang panalangin, di ta mangayo sa iyang pagproteksyon, huwag tanggol ta. Pero sige, di na ito buhaton na. Kaya mag-unag yun ang atong mga buhaton, mag-unag yun atong pamilya, mag-unag yun atong trabaho, mag-unag yun atong pangpangwarta kay sa Diyos. Kaya to think, kung mubasa ta, balik pa yun na nato, kaya kita ang magulangan. Kita ang malig-on. Kita ang panananginan. Munang matag-obey na to si Ginoo, gisuhulan manong tata. Ano di matagagita na? Gisuhulan ka. Di na suborno, out sa iyang grasya o sa iyang gugma. Kapandig yun na ito buhaton, kay mas ganahan kita ako. God, others, self-last unta na. Ngayon niya, nagunang ko sa kumbanay, isa na pwede mahimong second ang love others. Unahon yun ang Ginoo. Walang yaning kalibutan na, ang mga katawhan, nagpadayon sa pagpamagka, nagpadayon sa pagpangawat, nagpadayon sa pagkikilawas, sa dili angay nila ang pagkikilawasan, kaya kita sila minyo, o labi na kung bata pa sila, manghilad, mag-cheat, okay? Manunglo, magsultig bati sa isig kataw, maglibak, uban pa. To the max yun, mamakak yun ka. Kaya mo rin, the more nga magpakasalata, the more mo sitag pamakak. Kaya, kung saan itong ipakita na amahan na ito ang Ginoo na nasa langit, ang amahan ni Kristo Jesus atong Ginoo, dili atong ipakita ang atong amahan ng yawa. Kaya siya ang amahan sa tanang bakakon. Kaya siya ang amahan nga bakakon din. Father of lies. So mga igsunan, nalikya ta din itanaw sa grasya ng ihatag sa Ginoo. Si Kristo Jesus, nihimo siya sa sakripisyo ug iyang gibuhat pinaagi sa grasya. Kaya nasayad siya, way laing pamagi nga maluwas ta. Nya ihimo din niya tungod kay ila siya sa amahan nga naa sa langit. Gila niya. Nihatag siya.
grasya diri nato. Mo nakita unta magkinabuhi sa da nga puno sa da sa grasya sa matag usa. Kuya ta puno ta sa grasya kanang mo taas bitaw tag pasensya sa mga sayop sa uban. Bisan sa tong kagalingon taas tag pasensya. Mo practice jud taw mga Kristohanon o kang Kristo nga kinaiya. Okay, so sa may gibuhat ni Kristo? Galatia 3:11. Tito 2:11. Panginoon. Luto. Tito 2:11. Tito 2:11. Magsulti din. Kaya ipakita na sa Diyos sa tanang matang sa katawan ang iyang grasya nga nagahatag o kaluwasan. Kung kini nga grasya, nagatudlo ka nato, nga kinahanglan isalikway na nato ang pagkinabuhi nga dili Diyos nun o ang mga kalibutan nga mga pangibog. Kinahanglan magkinabuhi kita din hinining kalibutan nga may balong o timbang-timbang kung unsa ang maayo kung dili. O kinahanglan nga matarong o Diyos nun ang atong binuhatan. Samtang nagahulat kita sa malipayon nga adlaw nga atong gilauman nga mao ang kahigulungang pagbalik ni Hesukristo nga atong manluwas kung makagarahom nga Dios. Gitugian niya iyang kabulingon aron maluwas kita gikan sa tanang natong mga sala ug aron mahimo kitang iyang katawhan nga hinlo ug madasigon gayud sa pagbuhat o maayo. So may igsunan. Sa diyang ipakita ni Kristo Jesus ang iyang buhat sa grasya. Kaning grasya, ipakita pinagi sa iyang paghatag o kaluwasan ka na. Mao na ang nindot kayo nga butang, ang pinakanindot nga panalangin, nga naluwas ka na. Okay? Niya kaning nga kaluwasan nga atong nadawat, tanawa sa sunod na bersikulo, nagtudlo na itong ingon, dili nasa sala. Dili na ko mamakak, di na ko mangilad, di na ko mangawa, di na ko makikilawas. Dili na ko ng mga butang ako. Dili, sundo na lang nako ang kinaiyahan sa Diyos. Kaigsuunan, kita unta ang mga tao, puno unta kayo ta sa mga may buhat sa matag usa. Puno ta. Mano maingon ko nga, again, mubalik ko. Kung musumpa ka sa tawhanong mga kinaadman, kay musubay ka sa Ginoo niya, mahimo kang lahi, may mukang radical, may mukang sumpaki, bisan sa imong pamilya, pinagdumini. Nagbuhat kang maayo para nila. Huwag ka nagsupak-supak para lang yun kang magsupak-supak. Di sila makakita nga na. Kung di makakita lang sila sumabot ng mga adlaw ng imong pagparo, diya ni Kristo Jesus. Dako kayo tabang sa ilang espirituano kinabuhi o bisan sa mga pinansyal o bisan sa ubang pang mga matang. Amen? So, basahan na po ang Tito 3:4 next week na taanin sa Kapitulo 3, versikulo 4. Kaninga grasya, ipakita sa ni sa Ginoo, di lang sa ang iyang gugma di kanato, kundi iya sa ipakita ang iyang gugma, ang iyang kaluoy din kanato. Dili tungod kay maayo ta, kundi tungod kay kinahanglan tang luwason. Tito 3:4 na ingon. Apan miabot ang panahon nga ipakita sa Dios ang atong manluluwas ang iyang kaayo ug gugma kanato. Kay ngano Dios ay pagpakita, diluwas niya kita dili tungod sa atong maayong binuhatan, kundi dili tungod sa iyang kaluoy kanato. Ug gibuhat niya kini pinaagi sa Espiritu Santo nga naghuhugas kanato ug naghatag og bag-o nga kinabuhi. Versikulo 6. Madagayaon gihatag nato sa Dios ang Espiritu Santo pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Aron pinaagi sa iyang grasya nga nagpakamatarong kanato, maangkon nato ang kinabuhi nga walay katapusan nga mao atong dila uman. So, ang gugma sa Dios naghatod kaniya again sa pagluwas nato. Ang iyang gugma, iyang kaayo, iyang extend na sa grasya, ang ato lang din mo, tuo lang din ni Kristo Jesus. Umo ni ang butang atong buktan. Naisunan mo na atong pundasyon man, atong ibarugan. Kung igrasyahan ka sa Ginoo sa usa ka butang nga dili nimo mabuhat, ug walay makahimo. Dahil nga nung di man mo siya saligan sa imong kinabuhi karon.
Ano di mo sa siya mo saligan sa imong adlaw-adlaw nga pangkinahanglanon? Ano di mo sa mo siya saligan sa mga problema nga imong giatubang? Ano di mo siya saligan sa mga kausapan sa imong kinabuhi o kausapan sa imong panay? Nga magpadayon pa magyutan na nangadalan, ano sa'yo ta, dili na mao ang gusto sa Diyos sa imong kinabuhi. Tagahan jud kaayo pang Kristohanon. Sa kagamay sa Kristohanon, nga niingon nga nag-ilas ng Kristo Jesus. Kung tanawin mo na, mas gamay pa jud kay percentage nga tinuray yung Kristohanon, nga naglakaw yung pinagi sa pagtuo. Hindi man na maglakaw pinagi sa tumakita, kundi pinagi lang sa pagtuo. Yung mutuo ka kay nga naman, di ba ka kinalaman, doon ka naman kay amahan. Ginoo ang imong amahan. Muna usa ka bubuta nga sa dihang makailatang ang akong amahan Ginoo. O mismo ang akong Ginoo nagpakamatay alang kanako. Tao ka nga dili mabalaka sa uma o karon. Ang imo lang buhaton pirmi sa matag adlaw is Lord, naglakaw ba ko sa imong pamagi? Sakto ba niya akong gibuhat mga adlaw, nalipay ba ka? Lord, murag nag-relax ko. Okay ra ko nag-relax ko kay murag mo sa kay gisulti akong buhaton. Hindi na ako maglihok para ni mo, pero wak man kayo guys kigisulti. So, nabuhat na ko sa, amay na kung buhat ko, like, mamata ko, maligo ko, matong opisina, niya maglaba ko, magluto ko, wak yung nagibuhat mo si Manaha. Para ni mo. Except sa mga, say, madalikyat, nga makasulti-sulti ko, may si Gino, except nga kanang nagwali ko, kaya naman yung Bible study, o nung barong man yung ko sa pulpito para kung mawali. Lord, sakto ko. Dili ka kondinahon sa kaaway, o dili ka maglakaw nga, pili ka magpakita o gilas. Relax ka nga tao, manigsunan. Relax and happy. Because that's what God wants you to be. Dili ka mapuno sa mga problema. Kung dili mapuno ka sa kalipay, diha kaniya, kay mao ang atong kalipay siya. O kung amahan siya nga tinuod, mamdingon Ginoo, ay kamo pa mga amahan, umatag magay mo anak sa inyong mga anak o pagkaon. Ako pa ka? Kung pa kayo mga ito na ko, di ka kumuhatag. Nga ako mga ni ang musupply ni mga makatag kasi ng mga anak. So manang mga butang ang may sunan, musalig ta. Naakay amahan, ang Diyos amahan natong tanan. Kung isalig ka ni Kristo Jesus, may mo naghihatag ni Kristo Jesus, then paabutan ka ng panalangin na ihatag sa Ginoo kanina. Diha nimo, dili pinaagi sa mga baluktot o mga baliko nga mga pamaagi sa tao. Ngayon, ko set yourself free. Kay imong isud mismo ang imong kaugalingon sa trap. Imong isud mismo ang imong kaugalingon sa usa ka litag. Klaro kay litag, tapak pa jud ka, pakpakan ka. So may igsuonan, I just hope and pray. Unsa mga litag sa kaaway nga gibuhat sa diha ninyo. Kung bisan pa sa ngalan sa pamilya, igsuon, dinikanan man, kung litag ni. Sa may pakibaw litag ni, nisalig kanila. Wa ka nisalig sa Diyos. Unsa man na ang imong pangkinahanglanon. Barog, huwata, pangayua, hangtod ihatag sa Ginoo. Kung dili pa ihatag sa Ginoo, ayaw puksa, mag-igsuunan. Kaya bisag unsa pa na makwarta, mataw, mga pangandoy, bisag unsa pa na ihata nga sa Ginoo. Huwat, just learn to wait. Wala nga, ngayon ko nimo, wala kasala ka sa Ginoo, barog. O pangayo, pasayo. O luhod, pangayo, pasayo. Kung ginang Ginoo. Lord, lakaw lang ko sa pagtuo. Kung lakaw ko, alang kanimo lang. Kung wala na lain. Nimo lang yun. Kawa kay lain amahan nga nahigugma kanino. Gawas ang Diyos lang. Amen? Magaduko tama yung sunan mo ang putay. Lang ito nga amahan. Nagsigi kag padayag, ganang mo kinsa ka. Imong ipakita, imong gugma ka, ayaw pinagi sa imong anak. Apan sa una sa pagpamaagi nga nagsigi maghihapon, may supak ni mo Ginoo. Nagsigi mi wala mo salig ni mo, mas musalig lagi mi sa makita kaysa di makita. Kung nasayod ka Lord na naputos mi sa daghahan ng lasing sala, o baga na
kay higot sa among tiil ug sa among mga kamot ug sa among mga hunahuna kasing-kasing.